Hello guys, so while nagkakaon ko dre, I will just tell you a story about my hemodialysis experience in Japan. So some of my siblings and my parents are living in Japan. Dugay na sila actually dito, if I'm not mistaken, siguro mga 10 years na. So since nagatry mig maayo nga treatment, gipaadto ko nila sa Japan, gipa-tourist ko nila. That was September 2018 or 2019 kung wala ko na sayo. So naguli si Papa gikan sa Japan, andri sa Pilipinas para na quick oban magbiyahe paingon sa Japan. Unfortunately guys, wala gid kaayo kay mga documentation, mga videos nga nabuhat because on that time I'm really not feeling well. Dili gid kaayo ko makaginhawa kaayo. Dili jud kaayo ko kana yagid karon nga medyo dasig ug energetic. So naluya jud kaayo ko that time katong nag-atomy sa Japan. Before me naglarga guys, giasikaso na sa akong mother ang hospital dialysis center dito sa Japan para nga pag-abot nako dialysis na dayon ko. Naa na dayon ko schedule for dialysis. Bali after sa akong last schedule diri nga dialysis diri sa Pilipinas, larga na dayon mi paingon sa Davao Airport ug gihatod mi sa akong family. And then biyahe airport Davao to Manila and then Manila to Nagoya which is I think 4 hours and then from Nagoya Airport going sa ilahang apartment sa Japan mga 1 hour lang siguro to or 2 hours. When we arrived sa Japan, ay driver nga sa ilahang company nila papa nagtagbo sa mua going sa ilahang apartment. Grabe kayo ko ka-happy guys nga naabot ko sa Japan although I am very tired. Kay layo ang biyahe pero very excited and I'm very very happy nga naka-experience ko makaadto sa Japan but since I am not feeling well so mura hindi kayo ko mahimutang that time but I'm very happy na nakauban ako ng akong family akong parents akong mga igsoon nabaguan lang gid kayo ko sa ilahang food guys a rice nila dili pareha sa Philippines ang lamig medyo na pagka sticky rice ang ilahang bugas dito pangan ko nya kabuhion so ang akong ginabuhat dito guys galuto lang ko pero may lang ko galuto kay ako ra man mabilin sa balay kay all of them are working so ako ra isa ang mabilin sa ilahang apartment na amazed lang ko sa ilahang bathroom kay na hot and cold ana kay wala bayan na diri sa among bukid na sila bathtub ganahan kay ko maghumol-humol and then their CR tuplok-tuplok lang kay touch kay besh that time wala pa sila sa kinanang amang ginagamit mag-atong market magbike lang me so wala problema dito kung naa kay bike kay naamay ka ng lane para sa mga bike so safe wala problema magbike ka dito and wala gyud manghilabot po dito as in super disiplinado ang mga tao and then na-amaze ko kay uban ko sa mga igsoon guys mga atong sa grocery store kay mga mamalit lang mix stocks namo na-amaze ko kay wala sila packer wala sila tigpack ikaw lang gyud magpack sa mga kagulingon pag punch nimo ko lang dayon ka kanang naamay ka ng mga cellophane dito naay mga nakaruli ang mga cellophane butanganan sa inyong groceries then ikaw na din magsulod sa imong mga kuan di pampalit ana lang ka simple high touch kayo so fast forward guys pagka morning ana ni ato na din sa among dialysis center ibanan ko nila mama ug papa nagsakay mi og taxi by the way guys dili ka basta-basta makasakay og taxi diri nga mamara lang kadia sa kilid dili pwede kailangan nimo magtawag kadaan sa taxi driver ana dayon ang taxi driver sa inyong hambalay I think 1 hour paingon dito sa hospital og kauban pud namo others akong in-law may man to siya maghinapon so amo to siyang giuban para kay siya ang among translator ayo namo gud kay ni siya maghinapon kay diri naman siya nagpuyo gid sa Japan ihamba na hapon kani mga hapon guys dili gid kay ni sila makasabot og English so as in Nihongo gid ni sila mga kung naka sa Japan kailangan naa gid kay na ibalan mga basic ng Nihongo a Japanese language and then pag abot namo dito sa hospital sa dialysis center istorya na dayon sila amo to sila ang gipangistoryahan basta na sila gipangistoryahan about sa akong treatment pangayo nang akong mga laboratory ang ako mga medical chuchu i-present lang ni may mga laboratory results treatment form medical abstract and medical certificate and then after sa pila ka mga test start na dayon ko og dialysis guys amazing kaayo kay ang ilahang dialyzer na ginagamit disposable once lang ginagamit after sa kuan after sa imong dialysis ilabay na dayon nila every session new dialyzer gyud ang ginagamit and then, every after dialysis pod na adjud kay monitoring sa imong laboratory as in monitor gyud nimo tanan electrolytes tanan resulta sa imong laboratories makuha nimo every after dialysis na ihatag sa imong mga papel so ma-monitor gyud nimo ang mga abnormalities sa imong lawas unsa may nitaas o nibaba sa imong mga electrolytes and the good thing also is naa sila free snacks naa sila food nga ginahatag sa mga pasyente every day. I really love their dialysis center guys kay nakikaugalingong bed nakahigda ka and then nakikaugalingong TV with headset so, ikaw ra ang makadungog sa imong ginatan-aw pero wagyapon ko kasabot kay ni Hongo man ilang TV ni Hongo man wagyapon pulos pero at least comfortable kaayo ko nindot kaayo ang bed air conditioned ang palibot as in hindi ka makafeel og kainit comfortable kaayo ba so nindot ka by the way guys pag sulod ani mo kailangan nimo i-monitor ang imong BP ug ang imong kilo diba touch kaayo guys as in so, magpakilo ka and then mogawas dito nga nang papel bitaw ang mogawas nga kanang kumpila imong kilo ayo na ang kuan sa staff basihan niya kung pila ang hatakon nga tubig sa imong lawas imong BP imo lang isulod imo hang kamot makabalo na dayon ka og pila imong BP ana na siya ka high touch by nan kay ko and their staff guys grabe super ang babait nila grabe kaayo nila kabuotan as in super accommodating yang kada magistorya magsiging yango na magina mga hapon magsiging yango and then bisan pag dili may magkasinabot kaayo magsige na lang jud ko kanang sign language kay dili man siya makawasabot og English so, sign language lang gid ko na ako yung kanang kailangan then grabe jud sila kabuotan guys para sa ko they are very very kind na remember pa nako katong last day na nako sa ilaha mag hemodialysis whole staff gave me a letter grabe ka letter ba murag kanang bitong kanang love letter na siya kaayo ko kay kanang palakaw nako kanang last day na nako nga magdaya sa ilaha one of their staff nagduwa sa kuwa og naigitunol sa kuwa and he told me nga kanang lalaki magudto siya ingon siya nga kana ami gift sa imo ha inihonggo lang niya ana siya gift ba sign language lang me so na siya kay ko kay kanang ay mga message dito in English pag yun kanang kung ana grabe gid ang effort so, ilaging gikuan nga kanang pasalamat gid sila sa kuwa bisan sa gamay nako nga panahon nga nagstay dito grabe kay sila ka grateful ana so de, makamiss pod ba ya tapos makita nimo sila ga trabaho is it's very scary okay. Sila magtrabaho kanang i-sure gid nila nga ilang pasyente in good condition maayo ang kahimtang ana sila guys and dili pwede ang watchers dito magsulod so my parents naa lang sila sa waiting room sa ubos dito lang sila magulat sa kuwa kung na ako'y kailangan magtawag lang ko sa ilaha. Naman ko ng dialysis center sa third floor. And abi ninyo guys, mostly sa ako mga kauban itong mga classmates itong mga dialysis pod. Mga tigulang na sila pero mga kusgan pa kaayo. Ang uban kapang trabaho sa mama, kapang trabaho pa daw ang uban mga dialysis patients. Ug wala sila mga kauban. Sila lang gid isa magadto sa hospital after nila mga dialysis maglakaw lang sila maguli. Sila lang isa. Wala sila kauban. Ana ang mga hapon dito guys. Then wala jud ko nakita dito nga pare-pareha sa ako ang idad. Halos gid mga tigulang na gid kaayo. Pero ay ka mga gwapa kaayo, ni mga dasig pa kaayo. Ana gid mga hapon guys. Because monitor magid sila guys sa ilahang ginakaon. Monitor gid sila sa ilahang laboratory. So kabalo gid sila unsa ang pag-manage sa ilahang mga sa ilahang health. So more than
akong routine, guys. Twice a week ko ga-dialysis. Pag dili na ko dialysis, maka-tumig market. And I one time, nag-add to me sa beach, guys. Grabe lang beach, guys. Grabe katugnaw. Katugnaw, summer to siya, guys. Wala ka sa beach, perting inita. Pero kung ma-add to ka sa, ma-add to ka na sa tubig, nagmurag ice-ice. Grabe akong pangurog ato, guys. As in, since I'm not feeling well, jud kaayo, guys. Kana every time na aming mga pang-adtuan, gahangakon ko, as in, murag lain jud ang akong pamati mo na nga. Ang ilang ginabuhat sa ko, agina, baba ko nila. Napuli-puli sila baba, si Papa og si Dudong, ang akong brother. Okay. Lain man akong pamati. Dili man ko makaginhawa. Dili ko kalakaw og lagyo. Eh, malas kaayo nung pag-adto na ko sa Japan nga. Lain kaya akong pamati. I-adjust ko permi sa ilahang food. Ihon ko permi sa ilahang rice. Gasukahan jud ko permi. Wala na nun may nakatour-tour sa every mga tourist spot dito nga mga nindot. Wala pud ko nakapas og sakura. As in, mo ginagin ang akong pinaka. Kinahandom jud yung mga kita ko og sakura, mga cherry blossoms, ba? Mga flowers. Ay, ambo. At wala jud ko nakaadto. Lain jud akong pamati baga. Pero dali ra kay ko hangakon. So sa akong pag-stay dito sa Japan, akong mga igsoon, giadto ko nila sa mga places. Pwede na ako masuruyan nga kaya na ako. Atumi sa mall, nag-video kami, atumi sa beach, atumi sa mga restaurants, ng mga high-tech kaayo. Ana, and it really made me very happy and I really enjoyed a lot. Because it is really a great opportunity nga naka-adto ko sa Japan, no? And I hope na makabalik pa ko dito. Gusto jud ko mabalik dito, kaya gusto gid ako ma-witness o ma-experience ang cherry blossoms and other mga tourist spots dito nga mga nindot kaayo. Balik karon, ana din ko sa Pilipinas, diri na din nag-continue ang akong hemodialysis. Kaya tourist lang man ko dito. In God's will, magbalik ra gid ko dito sa Japan para masuruyan ang uban mga tourist spots o mga nindot nga places, uban pa mga adventures dito since okay naman ako pamati, in God's will. And I want also to experience snow. Now, my parents are here already. Dari na sila gapuyo for good. Kauban ako. Sunod na sad. See you again on my next vlog. Thank you so much for watching. God bless us all. Be healthy, live healthy, and keep